Kent. Inom ining init sabaw sa manok. Aron maulian kas imong gibati. Nang Marta. Oh, ako dong. Nalimot ka. Ako may nag-agak nimo paingon din hisabay kay naligid ka. Nang, may lain pang nahibaw nga ni ako sa inyo, Nang Marta. Wa pa. Pero nagplano ko nga. Wa kay sutihan, Nang Marta. Nga ni ako din sa inyong bahay. Unsa? Palihog lang, Nang Marta. Sa ari ko nga, wa kay sultihan. Bisan si Kuya Hans o si Ayesa, bisag si Lolo Sam. Ngano mandong? Mayong pagbuminaw sa Gusto kong mawa na sa kalibutan, Nang Marta. Unsa? Gikapoy na ko nang... Kent. Gikapoy na ko sa pagbatok sa tanang gustong mahitabo ni Kuya Hans sa akong kinabuhi. Gikapoy na ko sa mga bati nga panghitabo ng Marta. Mayo pagmusunod na lang ko ni Kara. Kent, nga naman di ay sa may imong problema, ha? Daghan kong problema ng... Mansaman ka? Gidaog-daog gihapon ka sa imong maguwang ni Hans? Dili ba? Nga ang mga managsoon, magpinabangay man unta, di ba nang? Oo. Nga naman di ay. Wa ka bahini ni Kuya Hans, di mos katigayunan nga gibilin sa iyong amahan ninyo. Iya kong ibahin na ng Marta. Bahin sa kwarta. Fair siya. Pero bahin sa kasing-kasing. Dili. Unsay buot nimong ipasabot? Gusto siya nga kuhaan ko sa tanang tao nga magmahal na ko ug akong mahalon. Kent, miniyok ka na. Umaanak na si Claire, di ba? Nang Marta, dili una ta makiskot bahin sa pagpaganak ni Claire. Musamot ang kalapad sa kong uho. Sige. Higop lang unaan ng init nga sabaw. Aron, mabalik ang kahimsog sa imong lawas. O kuman, katug una. Ugma na ta mag-istorya bahin sa imong problema karon. Anong diliwan mo ito pagsikyan sa kutawag, paluway? Gaw, ay, pangisog. Ang bilang ko cellphone, eh. Kilala pangitao ni mo si Ket, ha? Unsa? Panian siya sa ospital. Gaw, may tingali nga. More relax ka una, gaw. Sige na, relax. Dili! Siya relax! Pangita ka si Ket. Ma'am Claire, ma'am, patuon ko no ka sa nursery. Patutya ko no tong imong anak dito. Ilabay ko itong bata ato. What? Namura, imong anak. Imong anak, ma'am, nga imong gikahinaman, imo na inong ilabay. Nani? Kung ganahan kang mo atiman sa bata, ikay atiman na to. Ma'am, kuan tingali, ma'am. Oy, mas may tingali, ma'am, mapasalamat na lang ka. Nga miturok tong bataan nimo bisan ug itong. Ug ano mo pasalamat man kuno ko? Angang, kunwa pa siya mo turok, dili mahitabo nga magpakasal nimo si Dong Kent. Ikaw. Kuy Ason, ayaw kong inanas pagsulti, ha? Muhilong god. Sige, oy. Ako na lang mangitag mo, totoy. Mo, totoy. Mo, baka nang ipatotoy sa imong anak. Ikalay pa to, ito nang. James, napangi ko pa. Gaw, murag na-planning na ka. Napangi ko pa. Kalma, lang sagod. Ay, kalimot nga bagko kang nanganak. Sus, kuyaw ako mabugat ka, gaw. Mapraning ka na. Matuliling ka. Ha? Huwag ta nga mabalik, Giskin. Okay? Bayo kay nagmata ka na, Aisa. Ato ng plano ng atong pagpakasal. Gusto ko makakita sa anak ni Ma'am Claire. Ha? Gusto man ka nga makakita ini. Mao lang. Ganahan ko matanaw sa bata. Nalimot na ka sa kung gisulti nimo.
di na ka pwede magpakita ni Kent. Wa ko mo ingon nga si Kent ay pakikitaan nako. Gusto na ko mo tanaw ni Ma'am Claire nga motiman silang anak. O gano'n na interes mo kas bata? Daan akong gisaaran ni Claire. Nga ako ang muyaya sa ilang anak. Ang imong inahan ang muyaya sa ilang anak. Sa pagkaroon, ayaw na pagnahon nila. Ang atong kasal ang atimanon. Gusto ko manawag ni Mama. Unya na, Nganong dili man karon? Aisa, ang atong kasal ang atimana. Pakitaon ako sa unang bata sa inyong pamilya. Aisa, usa naman sa ning drama nimo, ha? O gano'n dili man mahimumutan sa anak ni Kent o Claire. Ha? May gitago ka ba nako, Hans? Wa ko'y gitago nimo, Aisa. Kung magpakasal man ta, kinahanglang wa ka ni bisan kamay na lang ang sekreto nako, Hans. Kaya ang pagpamakak, maong sinugdanan sa tanang kagubot sa pamilya. O gusto ko mahibaw kung may kasuko ka pang mangibati para ni Kent. O sa bagay tinuod di mo motibo, napakaslan ko, ha? Sibot mo ipasabot. Magminyo ba ta? Aron mapasakitan ni mo si Kent? Malinaw na sila si Kent o Claire karon Aisa. Dili sila malinawon karon, Hans. Og nahibaw ka kun ngano. Nahibaw na ko. Nga dili madawat ni Kent ang gipanganak ni Claire. Tungod kay Black American kini. Kasi nasulti ni mo, anak. Way aso nga makumkum, Hans. Labi na sa mga problema nga sama, ana. Makita kini sa mga tao. Dinhi si Kent? Nakita mo? Dinhi man si Kent awa. Dili na matago sa mga tao. Pero mangutana ko. Seryoso ni nga pangutana. Wa ka na bagay kaluoy bisan gamay sa imong manghod? Ang hitabo niya. Iyan ang kapalaran. Nahibaw kagad kung nga nagipakasal niya si Claire. Ang bata ang bugtong rason kung nga nang wa makaatras si Kent sa pagpakasal kang Claire. Ang bata nga dili niya madawat ngayang anak. Wa na siya mahimo pa. Kasal na sila si Claire. Husto ka! Nagkapos na si Kent sa kasal nga. Natong gipugo sa pagpato niya. Kung sa manigibati ni Kent karon, kung nasakitan man siya, kitang nakaingon, Hans. Ikaw! Ako! Kung gano'n na may mahitabo ni Kent, dili ko mapasailong akong kaugalingon. Kung nga no foreigner ang itsura sa anak nila ni Kent o Claire, imo ning obligasyon isip magkuwang ni Kent ang paghusay. Tungod kay ikaw may barog kay kaduhang amahan ni Kent sa diyang namatay ang inyong amahan. Pero mangutan ako. Magpakasal ka ba na ako tungod kinakagusto ka na ako? O magpakasal ka na ako para pasakitan si Kent? Pagbayron si Kent sa siyang inahan. Ginoo, ayaw pasagdi si Kent. Kung siya marong nagubo sa sod. Lord, kanibahala ni Hanslo. Ayaw si pasagdi. Amami siya. Ay, unsa? Ay, nga naman. Asa man day ka. Doon na lang kayo sayon, Lo. Ikaw! Ikaw ang nag-iwan ng tanan! Ikaw! Maayong pagbuminaw. Unsa naman siya na si Dunghas? Lo, palihog ato siya. Timan na siya. Bantay si Hanslo, ha? Timan na siya. Isa, asa man yun ka, oy? Ay, kinsa man imong husayon? Ikaw ang nakaingon ng tanan pa! Ikaw! Ah! Ikaw ang sinugdanan sa tanang kasakitan ng baya! Ah! Hans, ay unsa man rondong?
Ay, Dunghan! Ay, kalma lang ha, kalma lang. Hay, pastilan na unsad man noon ni oy. Ako namang yoy mananay ining bata ah. Hay, miss, Nara ang kanang gata sa bata. Si Bibi Monser ha, kang Bibi Monser ni. Oy, hala. Hello, Ayesa. Ma, asa ka ron? Di ako sa ospital. Ako'y nag-atiman sa bata kay ilabay ni Ma'am Claire. Unsa? Di sab siya mo dawat sa batang itom. Ma, unsa dili mo dawat? Lah, ambot ini babayhana, oy. Iya man nung ilabay ko no ang iyang anak. Nagtuog yun siya ko no nga kanang naswap yun ko no ang bata. O niya, unsa may mo pagtuo, anak, ma? Ato-ato lang niya. Nagtuo ko nga iya yun ning anak. Kay parehas man niya kilay. Itom lang yun kaayo ang bata. O gawas pa. Imposible sa kaayo no nga masayop ang nagpaanak. Kay dili yun malipat ng doktor pagpagawa sa bata, uy. Kay pastilan day. Naunsa ba pitim ka ito mga bata, uy. Mao pa. Sige, ma, huwata ko diha. Unsay wata? Muwala ako karon sa ospital, ma. Uy, Akain mo mong ospital, ah. Sige, ma, padong na ko diha. unsa? Padung ka diri sa syudad? Oo, ma. Gitugtan na ka ni Siras ka mo ari ka diri. Wa. Unsay wa? Pasila nimo Ayesa, uy. Gusto na sa kagubot. Wa magbunga og maayo nga kung kadlo kang Hans, ma. Gubot ang resulta sa tang ipabuhat ni Hans nako. Mga bahala na lang ni. Unsay bahala na lang. Pagpagkasal magkamo ni Duhans. Dili una may magpakasal kung dili pa siya sure siyang kaugalingon, ma. Tuod. Nagpakita na ba si Kent diha? Nawa pag yung taon, ambot kung hain ka tong bata. Ma, andama lang daan ang imong kaugalingon, ha? Oh, ngano ako ba nooy mangandam ini ron? Nga sila may nagkagubot. Kung palayason kita ni Hans, manglayas ta. Ha? Unsa? Sige, ma. Ana na ta magtiwas og sulti. Bye. Agoy, gibangkong na gyud ning kinabuhi Tungod sa kagubot sa gugma, manglaya sa sabkonomi. Pastilan, oy, nakauyo na ra bagid unta ako sa kontrabaho da. Ay, Dunghan, ay mukaon na tadong. Pasag dilaon ako diri lo. Ay, ingnalan ko kumukaon na ka ha. Ikaw na lang mag-una. Ay, sige dong. Naunsan naman sila, oy. Kakupot na ba yun? Asa man kahato paingon si Ayesa? Usa man to yung kiingon nga husayon? Ay, nagit ka si Kent karon. Maayod ako may balik na lang siya sa bahay sa pangpang. Ang sarap sa nagipuhat ni Claire. Nganong ito man iyang gianak. Ay, kiat man to si Claire. Bisan uyab na sila si Kent. Mahilig man to magpaibog silain. Dili kasaligan tong bayhana. Kaya ngigagaw gani ni Karaga si Marco. Nauyab-uyab man niyang sikreto. Ako man ganitong gianggaan o babae nga parasta ng gwapo. Tinuod kitang gisulti ni ng Marta. Nga dili kasaligan si Ma'am Claire. Gaw. Gaw na. O, pagkit mabalik si Kent. Pastilan ni Claire. Duwatan lang nga dili na tumubalik si Ken din sa ospital. Kinahanglang mo balik siya. Kung mabalik siya, be. Kung sa may sulti ni mo niya. Kung saan ni mo sa pagrason kung nganong itom imong giluwa. Ha? Hindi. Nasuwak lagi akong anak sa laig bata. Kada ang ibutang sa imong utok. Oh. Barog ka ng katarungan. Nasuwak ang bata, period. Oh, sige, naswap maka. Kinsa may gadungan ni mong pagpanganak at nga time. Ha? Nabailo makang bata. Bisan! Pero, kanay mga gaw, tapaw kinakatarungan gaw. O gano'n maglisod-lisod, bagit ka?
Ayo na paghuna-huna og laing rason, kana na lang. Naswap ang among anak ni Ken sa laing bata nga naa sa nursery. Abi be, abi na. Pakan ako ng pagkaon nimo, ipakaon ako aron malagsik og dali. Abi. Ay, bisag unsaon gyud ako tan-aw. Di gyud ni Pinoy ning bata. Black American gyud ni siya. Ma? Hoy, pastilan ayisa ni agyud ka. Hain ang anak ni Kent og ni Ma'am Claire, ma. Nay, narao, nakana. Way laing kulor itom di nga bata. Si Bibi Monsera. Itom tuod kaayo siya. Mao gyud itom gyud. Dili na gani kinahanglan ng ipadiin itis. O niya, o sabi kisulti ni Ma'am Claire, ma. Aw mo barog bang gyud siya. Oy nga naswap lagi kuno sa laing bata ang iyang anak. Unsa? Dili bang gyud siya mo angkon ana bata. Ikaw, mutuo ka nga naswap na. Ma, imposible nga may batang maswap din sa ospital. Talagsaon na kayo na maswap. Imposible sa nga makalimot ang doktor kung si Dagway ang bata as pagawas ana gikan ka Ma'am Claire. Unya, ipaunsa man na nimo nga kanang naswap man ko no. Ay, pastilanday na luoy yukos bata. Nga naman, ma. Ang yabag ug utok nga Claire, iyaman ninong ilabay ang bata. Wa man gani niya patutya, kay dili lagi kuno na iyang anak. Hain ang iyang Roma. Nga masuod ka? Na naara ba ditong iyang agaw ay katong ngalag James? Ako lang i-timing nga malakaw siya, ma. Aw ikaw. Uwagit ka makabantay nga nibalik si Kent din, ma. Na wa na gyud katong itsura hindi na tumubalik din sa ospital. Ay. Naon sa magit si Kent, ma. Dong Kent, kaon na. Dili ko ganahan nga mukaon ang Marta. Kinahanglang mo kaon ka. Kent, unsa man gyud imong problema? Nganong gusto man kang mutago, kisa may imong gilikayan. Ang tanang tao ng Marta. Kent, Di ka po na gusto lang nahitabo sa akong kinabuhi. Select Pinoy. Nganong ingon ani man ang akong kinabuhi nang. Nganong tanang kapalipay na ako. Mawa man ako. Kent, kaon una. Unya, sultihi ko kung unsa na'y nahitabo nimo. Mamati ko nimo. Og makalaom ka nga ang tanan nimong isulti kutubra sa akong dunggan. Pero kaon una. Sudlion na ang imong tiyan. Ug tambalan ko ka ng imong pangos. Og mga dagkong garas tungod sa imong pagkaligid sa bakilid. Gaw, lakaw na ko. Balik rin ko dahin. Ayaw lang pagpalit dayon. Mangita si Kent. At tuas sa bahay sa Pangpang. Sige. Hapitasan sa iyang studio. Dayon sa beach resort. Sige, ako nang baton ka. Pasod na diri sa manang assign. Aron doon ako masugo-sugo. Okay, gaw. Ay, sa ko ha. Ay, palabi sa mga ay, palabi. Hindi maling kinabuhi Anong nahitabo ni nako? Hello, Marco. Claire? Yes, ako ni. Wow! Misa mo't magkagagwapa ka rin. Of course. Kumusta? Hello, guys! This is Claire. Hi! Panuway. Karon pa ko mahinumdum. Usa sa kauban ni Marco katong gabi una. Si Stephen. Black American. Pero anong... Sod ang ason. Oh. Yes. Oh. Ako, Claire. Nganong ni aka. Nagsusilakos na hitabo din sa syudad. Wa kay katungod ka manghilabot kung unsa may nahitabo namo. May labot ko. Kay akong inahan ang gipatiman nimo si imong anak. Nganong foreigner man ang imong anak? Naswap lagi og laing bata.
O kay atribida ka man kaayo. Halalagaw, pangitaang among anak ni Kent nga nailisan og itom. Ma'am Claire, nganong imo maning nabuhat? Kahilas ko taon ni mangutanan ako, anak. Kay unsa mo ko na akong gibuhat, ha? Bisan unsaon pa nimo og barog nga nasuwap ang bata, dili ko mo tuo, anak. O ganong dili ka mo tuong animala ka, ha? Tungod kay nakailan ako, kung kinsa ka. Hoy, animal! Ayaw kong sudya-sudya ha? Huwag kay katungod! May labot ko. Tungod kay pasakitan nimo si Kent. Nahibaw ka ba? Nga kung pasakitan nimo si Kent, masakitan sab ko tungod kay in love ka niya? Mao ba? best friend mi. Doon na may gipanumpaan nga magtinabangay mi. Pero, ako siya gitukmod nimo, aron imo lang pakauwawan. Unsa mo nimo pagrason? Unsa mo nimo pagrason iyang mga higala ni Ken kung nanong ito ang inyong anak? Di lagi ito mga mong anak! Dili! Dili gid magpunga og maayo ang tanang mga pinugos nga mga butang. Sibuti mo ipasabot. Akong napugos ni Ken aron pakaslan ka. Busa, akong obligasyon nga tuliro ng unsa man nga sayop nga akong nahimo. Dili ka mahimong magpakabit ni Kent. Pagkagnaong. Tunlan ang hugaw mo huna-huna. Tungod kay ikaw ang dagkanugnaw. Hoy! Ayaw kong ing-ana, ha? Wa ka pa makailan ako, ayasa. Tingali! Wagit ko makaila kung unsa ka o kung unsay soda ng utok nimo. Pero, nakaila ko ni Marco. Unsay? Nakaila ko sa lalaki nga lain nimong uyab. Hoy! Hoy, ayasa. Ayaw pa ta kagsulti, ha? Diin ka ng maungan, ha? Dili na importante kung diin ko gikan na maungan. Dili ka kasaligang pagkauyab o pagkaasawa. Busa, ayaw pagpaabot na balikon ka pa ni Kent. Og niya pa, Ma'am Claire. Kung mo gawas ka, ayaw ibili ni sa ospital ang bata. Ipaatiman ni sa akong inahan. Wa kay labot kung unsaon ako ang bata. Kung imo siyang iabandonan, sultihan ko si Kent bahin kang Marco. Ayasa, ayaw ginagbuhata. Ako ning buhaton. Kung dili ni mo mada ang bata pagawa sa ospital. Ayasa! Ayasa, ayaw patakag ukap na imong baba! Ayasa! Ayasa! Bisit! Bisit! Anong nahibaw ba sa bahin kang Marco? Oh, Aisa, saban, nagkasulti na mo ni Ma'am Claire? O, ma. Nya usab gipalaya sa taniya. Si Hans ang makapalayas na to, ma. O kung mahibaw si Hans, ganianhin ko sa ospital. Nakasiguro ko nga, masuko kini. O posible yun, kapalayason ta. Ha? Og ma, dili na ta mahimong mo balibad. Kung palayason man ganit ta. Ay, nahala, maumang ka ha. Unya, kining batang sinalikoy sa inahan. Kung magawas na sa ospital si Ma'am Claire, dada ang bata, ma. Ikaw lang unay atiman niya. Ha? Kabudlay ba ya ining kinabuhi? Uy! Ma, makaluluoy ang bata kung dili nato si Ate Manu. Ay, gaw. James. Oh. James, may kay ni anak ka. Abi mo cellphone. Kasi si tawgan mo. Kiyan nasad. Tindong pagkita ng ospital lagi. Si Hans akong tawgan. Ay, si Hans ay. Naki-number ni Hans? Na. Kinahanglang iyang mahipos ang iyang pangasaw unon nga hilabtanon. Hello? Hans, nganong kibuhian man mo si Ayasa? Sige, buhian. Gisuong ko ni Ayasa diri sa ospital. Iya kong gikasabaan. Napa pa siya diha? Abot lang ko na ba? Nang hilabot na gitsa sa among kinabuhi ni Kent. Ug iya pa ko gihulga. Usa yung gihulga nimo? Nasuko siya nga naswap ang among anak ni Kent. Manawag na ko ni Ayesa. Bye. Ma, kanong gubot man ang akong kinabuhi karon. Kanong nagpadaog man ka ni Papa.
Kano nisugot man ka nga makaanak sa lain si Papa. Wala ni sabay sa pangpang si Kent. Ay, Kent. Hain man ka karon. Gusto. Ako sing tawagan. Bahala na. Salamat nga. May bagting ang pikas linya. Si Ayasa. Kent? Nganong iko man ang imong gitutukan ka ng imong cellphone nga nagsigi og bagting. Nang Marta. Ikisa man ang nanawag nga dili man imo ganahang tubagon. Si Ayasa. Oo. Ang pangasawunon na sa imong magkuwang? Oh, Nang Marta. Oh. Ngano nanawag man siya nimo? Best friend mi. Nagsinaaray mi nga kung doon ay problema ang usa. Tabangang sulbad. Unsa? Nakakita kayo ng pugong sa buhok na. Nga may butterfly. Pugong man na sa buhok sa babay. Mauni ang gihatag niya Ayesa nga timaan sa among pagka-BFF. Best friend forever. Mao ba? Pero Kung best friend mo, nabala ka din na siya sa hitabo ni mo karon. unang. Pero nakasaad ako niya. Nadili na ako makikita niya. Gabuha na ko sa iyang kinabuhi. Kent. Noon sa magkaday ko si Kent. Ang dili man ito bago ng akong tawag. Oh, si Hans. Hello? Hayon mo ka karon. Di ako sa iyong bahay sa Pangpang. Tugos na ka diha. Wa ka magpakabanas pagpangita ni Kent. Or magsusi ko na unsa na siya. Mong ako na lang ang mangita niya. Importante gid kayo nimo si Kent. Kadaghan na ka mangutan na, ana. Maogi hapon nga akong itubaga. Hans BFF me. Busa, kung sa may dili maayong nahitabo siyang kinabuhi karon, kinahanglan ako sing amaman. Tungod kinahibaw ko nga, naginusara lang si Kent kami itubang karon sa iyang problema. Ayesa. Balik na diri sa bahay. Dili, Hans. Unungan ko si Kent sa iyang problema karon. Busa, pangitaon ko siya. Pauli. Mupauli ko diha kung makita na ako si Kent. May asawa na siya. Asawang maluibon. Asawang mangingilad. Mao ka na si Claire. Dili na daang mangilabot silang problema, Ayesa. Binyo na lagi na sila. Pasagdi sila nga musulbad silang problema. Dili, Hans. Best friend big si Kent. Og dili lalimang yan na sinati karon. Inay nga midawat na siya nga ang bata na lang iyang fokusan. Pero nahitabo pa gid ni. Ayesa. Osbon ko, Hans. Unungan ko si Kent sa iyang problema. Kay suod bing marighigala. Sorry. Pero, dili pa ko mo pauli diha. Bye. Mayong pagminaw sa Lex Pinoy. Kent. Kinahanglan mo tubag ka na ako. Kent, unsa man gyud nahitabo sa ospital? Ha? Nakadungog ko nga maanak ng imong asawa. Ug nahibaw ko nga miadto sa ospital si Dong Hans aron sa pag-alalay nimo. Pero nganong misangko man ka dinhi sa amo?
Sigurado ko nga wa pa makagawa sa ospital ang imong asawa karon. O pa sa ospital si Claire. Unya, nganong ni amang kadini o magulanon? Nang Marta, ang tinuod. Sige, Kent. Sultis tinuod. Ang tinuod. Napukus ko sa pagpakasal ni Claire. Tungod kang Ayesa. Oh, unsa? Si Ayesa ang natukmod na ko nga pakaslan si Claire. Kaya lagi, mabdos na si Claire sa among anak. Og dili gusto si Ayesa nga mataw ang bata nga way amahan. Dili mo sugod si Ayesa nga talikdan nako ang akong responsibilidad kang Claire. Silang duha, si Kuya Hans, ang nagpugos nako. Kuwang na lang nga si Kuya Hans ang mupaso para nako paingon sa altar sa kaminyoon. Unsa? Ay, nganong napugos man ka? Sa akong nahinumduman, nga uyab mong daan ni Claire, di ba? Nagbuwag ng bidaan sa miyabot sa akong kinabuhi si Ayesa. Ug si Ayesa ang akong gimahal sa hilom sukad pa sa sinudanan. Ug nganong kultobra man sa hilom ang imong pagmahal ni Ayesa. Tungod kang Kuya Hans. Si Hans nasap. Mao'y gusto ni Kuya Hans nga malayo ko ni Ayesa. Mao nga dito siya mapabor kang Claire. Hangtod nga, napatuo ni Claire ang tanan nga mabdos siya sa akong anak. Unsa? Sa laktod, gipakaslan ko si Claire tungod sa bata. Apan, ang bata ang nakaingon sa kadako sa akong kihubos ni Kuya Hans ug ni Ayesa. Ay, ngano man? Tungod kay dili Pinoy ang bata. Kung dili usa ka foreigner, Unsa? itom ang bata nga gipakatawo ni Claire. Usa siya ka Black American. Kinuo ko. Kung makakita ka sa bata, dili na gani kinahanglan nga ipa-DNA test pa kini. Apan ngano man? May kaliwat bang Black American si Claire? O kamo? Wah, Kinuo ko. Diin man niya gikan ang maong dugo sa bata. lambot lang. Kay sukad pa sa sinudanan nga nagduda ko. Tungod kay Maayo mangita si Claire og alibay. nahubog ko sa usa kay gayon ana. Ug naabtan mi ni Iyesa nga pulos way sapot sa ibabaw sa kama. May barog si Claire nga dunay nahitabo na mo. Og milampos siya. Tungod di Kuya Hans. Mobalik gyud ni Hans ang tanan. Gamhanan gyud ang tingog sa imong maguwang. Mao nga gusto na kong malayo nilang tanan. Gusto kong mawagtang ining kalibutan na. Kent, ayaw gyud paghuna-huna sa paghikog ha. Dako ba ikinang saas Ginoo? Bisan unsa pa kadako o kabugat sa tong problema. Aduna gyud ni kasulbaran, Kent. Timan ina. Manang Marta, Sige, tago lang una dinhi sa bay. Way mahibaw nga ni ara ka dinhi sa ubos sa inyong karaang bay. O, gaw. Asam tanaw sini? Sa inyong bahay o sa bahay sa imong bana? Manong atong tas amo? Namo ko'y bana. Adto ko pa ulit ito. Gani. Ato tali ko. Sige, sige. Oy! Hala! Nagbata naman dahil ni si Pugoy! Ay, gutom na ka, dong! Tutoy dong, tutoy dong! Ay! Mas nindot yun nga makainom ang bata sa gata sa iyang inahan. Oy! Bitaw. Ikay pa inom. Oy! Anong ako gutaon? Patatiyan na. O kung naapal ako'y gatas, no?
Tama, James. Kung na pala ko'y gatas, ay ako na nagipasusoy. Pero, kung saan makurayot naman ang tao niya akong soso. Patod siya gamay, ma'am. Ay, bisan ka ng kuha ng pilakalandok lang ko ba? Hilom ng ason. Oh, So makapahapak ka na ko? ay, sa panghapak. Ay, nagkukos ba ako ni Baby Edmond Monser? Panuway. Kasi panuway, ma'am. Paghilom lagi! Sa muka ni mo ay. Oh, hilom, good. Oh, sabi ni sa ilang beaches si Kent. Huwag nakakita niya nga may ani. Hain mo gid kasi. Dito na sad ko sa studio. O sa mahibaw si Franco na hain si Kent. Kent, please. Please, tupag ka na in town ko. Please. Nanawag na sa si Ayesa. Dili gina nimo tubagon. Klaro kaayo nga nabalaka na nimo ang imong best friend. Huwag kapuslanan kung ako sa tubago na. O ganong wa may kapuslanan. Gamahanan ang tingog ni Kuya Hans alang kang Ayesa. Dili pa ko gusto makabati sa tingog ni Ayesa. Nga naman. Gamhanan ba sa bang tingog ni Ayesa para nimo? O nang. Dili ko magkapalibad sa nanayang gusto. Kent, dako ka na. Dili ka na pareha sa una nga gamay ka pa, nga mahimo kang daog-daogon sa imong maguwang. Kuhaan sa duwaan. Mahimo ka na sa pagbarog batok sa arugante ni Hans. Dili ko mahimong suklan si Kuya Hans ng Marta. Unsa? Nakasaad ko sa among himatyong amahan. Isaan na ko nga di ka musuko sa imong maguwang. Ikaw ang mangon. Musunod ka sa tanan niyang gusto kay makaayo kini kanimo. Makaayo ko no alang nako ang tanan imando ni Kuya Hans. Ug mao kini ang resulta siyang gusto nga magpakasal ko kang Claire. Nag-antos ko. Sige, pahuway lang una. Kalma. Pero, dili ka mahimong mutago hangtod sa hangtod, Kent. Og dili mahimo nga ang tanang pagbuot sa imong maguwa nga may kasuko sa imong inahan ang imong sundon. Oh. Wa ko makauyon sige mando sa imong amahan nga ipasunod ang tanang gusto ni Hans. Dili perfecto si Hans. Og nahibaw ko nga matag desisyon niya para nimo. Nagbase sa iyang kapungot sa imong inahan. Mayong paminaw sa Lex Pinol. Nakita ko ang reaksyon ni Hans sa adlaw nga gidaan ni Papa Emilio nimo ang imong inahan diha sa inyong bayis ibabaw. Kasuko ang naa sa mga mata ni Hans nga hilom nga naghilak sa ilawom sa punuan sa mangga. Kasuko nga makita ko gihapon siyang matahang tud karon nga dako na siya. Unsa? Kent, anak kasab ni Emilio Monser. Katunga sa inyong katigayunan imo. Og dili mahimo nga tanang makalipay nimo iyang kuhaon gikan nimo. Gikan sa duhaan hangtod ni Kara. Og Milampos na siya sa pagkuha ni Ayesa gikan ako ng Marta. unsa? Ng Marta. Si Ayesa ang tanan para nako. Si Ayesa ang gusto kong ikauban hangtod sa kamatayon. Ingon anak gid ay kamahal nimo ang pangasawunon sa imong maguwang? O ng Marta. Kinuok